Ipanapulog duha nga istasyon. Si Jesu Kristo namatay. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayeg kanimo. Ang tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Ginoo ko Jesu Kristo, diha sa krus nagpakamatay ikaw tungod kanako. Labaw ikaw nga nahigugma kanako kay kanimo. Kay mipuot ka man sa pagpakamatay tungod kanako. Itugod nga magpakabuhi ako ug nagpakamatay tungod kanimo. Maingon nga nagpakabuhi ikaw ug nagpakamatay tungod kanako. Hatagi ako og usa ka maayong kamatayon. Mamatayon ta sa imong grasya, ya sa imong krus uban kanimo. Amen. Ama namo nakasarangit, padaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinanuan o sa kami sa karautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusot ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Dios na Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdan, karon sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Kaluy kami Ginoo. Paluy kami. Tao alabing gamhanan, naganda sa kakakitan, namatay nga dinakmalan, pagtubos na tong kanan.